RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maganing usa ka babay nga taga Sibulan, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emery Lehan. Sige na pa, ilisin na ni Papil ang dana kong bayabas. Payabas na sad. Siniagi limonsito. Karon payabas na sad. Sige na, Kud. Tabang na lang ninimon nako. Mag-quiz pa yung taon niya. Wa ko'y papel. Puro na dayang imong papel. Nga akong gibayloan og limonsito. Ako man giyatapan ng akong mga iksuon. Mauna nga nahurot na. Ay. Sige na lang, uy. Maayo na lang gani kay bago kong gipalitan ni mama og usa ka balon nga papel ta. Ang binay mong bayabas, pe. Salamat, day, ha? Di harang halin sa pagpamuak na kog lubi atiyo. 75 tabos. Ayaw na lang ni. Magkapalit na sa tagpapil ini. Ato lang ni bahinon. Pobre sad nato tino. Ikaw sad pi. Nakasapatos mo tuod ka pero dako sad kayo nimo. Paslakan na nimo bisan unsa aron lang gyud mohuot. Dako ra ba kayo tanawon? Mure jud ka kingkoy. Sige, cute. Bukal-bukali gud ko. Kanus apa ka tamadato tino? Bahala na lang dili ta madato. Kay lison man kit na mahitabo. Ang importante nga mapuhit ta. Sige lang. Makagraduate lang ko sa grade 6. Magpapuhan man ko. Magtrabaho ko. Aron makakwarta ko. O makatabang ko sa atong kalisod. Oh, ha? Emery, unsa man ang bata nagsige man naghilak? Unsa man na nimo? Ambot ini tiya, oy. Ako naman nagiilisan og diaper. Ayaw, balik ako. Ang tindahan, Emery, na mo palit. Bantay ang tindahan, may gibuhat ko dire. Asa man gaya akong unahon tiya? Ang pagbantay sa tindahan o ang pagbantay sa bata? Ayaw. Ay, kaya, ay lang ay. Pinyas ko balik tayo. Bantay, medyo matay. Ni anhi ako sa Cebu human ko makagraduate sa grade 6. Kay bantay ras tindahan ang akong trabaho. Ang pilpag yun ay pagbantay sa bata. Paita sa dini, uy. Pasensya ka na, ma. Dili na kip ko makaagwanta sa akong trabaho dito sa Cebu. O nipaulit na lang ko tini sa ato. Dili lang tindahan ang akong bantayan. Apil na ang bata. Manlaba pagyok ko. Manglimpyo pa ko. Kapoy na kaayo. Ay, pasensya ka na sad, anak. Nasukat sa gagmay pa mong bata. Wagin pa mo makatilaw og kaharuhay nga kinabuhi. Kaya unsaon, pobre man gud kaayo ta. Nakasabot ko, anak, ma. Mauman unta gani nga pag-graduate na ako sa grade 6, ni trabaho na lang ko. Pero dili na lang gid ko makakwanta. Ay, mapahuway lang una ko. Matrabaho ra lagi ko og balik. Salamat, Mary. Dengan salamat nga imo nagid kong gisugot. Tungod kay love ta sa. Unya, tuwa ba sa Manila ang akong trabaho? Igo lang sa kong bakasyon din sa ato. Ako isa ati mo. Sa sunod tuig pohon, inigbalik ako din eh. Inigpauli na ko. Magbinyo na ta. Magpakasal na ta. Motrabaho na sa kagbalik sa Cebu? Nanawag man si ate, ma. May kapasulan na sa tiyan akong trabaho dito. Isip katabang sa panimay. Magtrabaho na lang ko. Nga ikaw, agad ragid ko nimo. Dili ta sa pamahimong pugngan. Ay unya ang imong uyab nga si Janry. Nahibaw na sa imong plano. Tuara beses Manila. Ako lawin niya siyang pahibaon, ma. Magpadalang unya ko niyag suwat. Ay, salamat in taon. Kaya nakatiming ko mga buutan nga amo. Di sa katabang lang ko, pero mga maayo kaayo na akong mga amo. Uy, hala, may nanuktok man. Di balik ka ang isa sa akong mga amo? Kaya doon ay nakalimtan. Pero, mamasan mo nawag na ako. Magsusi lang ko, uy. Tanaan ko kung si Kansa ni nanuktok sa putahan. Kadiyot lang! Hi. Oh, kinsa ka? I love you, Emery. Ay, Sir Lance,
Anak baya ka sa ako mga amo. Dakong sayo man ang imong gibuhat. Sayo pa day kung moingon ko nimo nga love ko ikaw. Sir, may uyab sad ko sa amo. Ug nagkasabot na mi nga nagpauli niya sa Negros sa sunod tuig. Magminyo na mi, magpakasal na mi. Emery, ikaw may hinungdan kung anong ganahan kay kung magulian din ni sa amo. Tungod kay may trabaho usab ko. Tungod kay ganahan kay kung nga makakita nimo permi. Walang juga masayod kung unsa ko ka-excited nga mopaingon din sa bahay. Hey, magkita na sad ta. Love ko ikaw. Sir, I'm sorry, sir. Pero, dili mahimo magkakita. Sorry. Unsa? Mupauli ka sa inyo? Yes, sir. Tungod kay mo pauli naman ang akong uyab. Magminyo naman mi. Uni ako. Magunsan lang ko ha, Emery. Magunsan lang ko. Maudi ay nga wa mo pauli si John Ray sa buwan nga among gikasabot. Tungod kay may kalibay naman di ay siya sa Manila. Anak. Nibiya man kani ko sa ko trabaho dito sa Cebu. Tungod kay nituman ko sa amon sabot nga mo pauli gid mi. Mubiyagad mi sa amon trabaho ko nang ninyo na mi. Salbahe siya. O siya kaluoy, ma. Dagang salamat, Emery, nga nibaligid ka. Abi nimo, gimingaw nagbiya ko kayo nimo. Sir Lance, Dili si John Ray ang lalaking angay nimo. Tungod kay wasyo baruganan. Iya lang kang gibinuangan. naglaom lang di ay ko sawa, sir. Ay pagilak. Kung natagan ko nimo higayon, ipakita ko nimo kung unsa ko ikaw kamahal. Di ug di gid ka nako pasakitan. Kinsa naman sa itong lalaking may kasulti, ha? Kinsa to? Ha? Wa man ko magkaila to dawana. Suwa! Magipangutahan na lang siya na ako. Na timing lang ni gawas ko kay nanilig ko sa gawas sa inyo. Hindi sobra ka naman. Magbuwag na lang ta, uy. Kaya di na ko magkaagwanta nimo. Di ko magkaagwanta nimong selos nga wa sa lugar. Magbuwag ta. Hoy! Ako lang ka? Ako lang at timani na! Ha? Nasa sa ako na sandali mo tayo! Makasamad na! Makasaka! Apat yun ko kung si kinsa man magbinuang og ilog mo gikan ako! Ako lang ka, ha? Ginawa ko, Hans! Iwisin niya ang sundan! Pulagan ko! Pulagan ko! Ano na ko matago din sa kanal? Ano hindi ko makita ni Lance? Nahalo ko niya. Grabe ka siya kasi Luso. Tanang lalaki na lang ako ikasulti yan si Rosan. Hindi ko mapakita niya. Emery! Mandi ay magtago din. Uy, kahunggaw din sa kanan. Ano ni amang ka? Ma'am, nahalo ko sa imong anak. Nahalo ko niya. Kaganina ra kay kung pinangita nimo ni akare aday dinhi. Pauli na sabay. Katuog na si Lance nga hubog kaayo. Tuwa sa Teres, nagduog sa sundan. Gina, balik na sa bahay kay tingalig kung sa pay mahitabo nimo din sa gawas. Gabiin na ra pa. Balik na sa bahay. Hindi lagi ko kaagwantay ni. Mapauli na lang ko sa amo sa Negros, uy. Oh, ikaw? Ganun nakatulog ka man sa amo din sa Negros? Dagang pagi kung unsaon nga matultulan ko ikaw din sa inyo. Abin mo si Mana nakapin kung pinangita nimo Dennis Negros. Ug nakita tanig ka. Di na ko mapauli sa Cebu. Kundi kay komada. Ato na ko ha, motrabaho na ko. Ikaw na lang mag-igo din sa bahay. Gipabaw ng tanak ka, ha? Aron dili ka na lang magpalit-palit o pagkaon sa gawas. Kabuutan gid sa akong asawa eh. Thank you ha. Bye. Sige. Nagkasalaman tuod mi. Pero, naglagot maghihapon ako ang iyang side. Kung anong ako'y iyang ipakaslan nga usalang kakatapang. Pobre. Ay, Diyos ko. Nasayod ka nagahimo ka lang panagiputa si Lance. Tungod kay mas mahal ko si Chanry. Nahinayak na lagi po ini. Pero isip iyang asawa, giatiban ko gihapon siya. Ug naning kamot nga mahalon ko na siya. Oh, kisa maning nag-message na ako sa akong messenger. Friend request man di ay ni. Oh, kinuha ko si Chanry. Siya ang ni-friend request na ako. Kasal mi si Lance, nga wag gid ko'y kugma. Apan lagi, kay ako mang bana, ako lang gihapon siyang giatiman. Bisan pa man ko na kontrahan ko sa iyang sahay. Wala say kahigayunan pa nga makabaton mi og anak. Kay nadaot naman ang akong matres, o gitangtang na lang kini. Nagparamdam sad si John Ray nako through FB. Ang kunon ko, mahal ko gihapon kaayo siya. Apan, nakasal na ko, o igo na lang ko sa papahandom sa akong kakahapon. Dinhi na lang ko kutob. More power sa RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Emery, nga taga Cebu Negros Oriental.
Imong kaagi kibata ng gawa sa radyo ni Meralo na tumulak, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ragana. Kamusap mga higala, mga sukinti pamina, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa handumanan official Facebook page. Ang tulad sa sunod ngayon, Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ning maon tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko sa pangan nga Flixie. Hingkod ang pangidaron. Minyo og may tulo ka bukanan. Itago na lang sa hadang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati karon nga uncomfortable kayo ko. Nagduda ko nga tungod kini sa akong pagpanganak. Aron yung lisabtan, sugdon ko sa una kong pagpanganak. Ingon ini ang mga pangitabo. Nasakit na akong tiyan, Carl. Ha? Mga anak na tingali ko. Daron ka sa ospital. Ayaw. Kay bahal sa ospital. Nagpa-package man ko sa birthing center. Midwife ako pa anak na ako. Okay. Sa center ka daron. Asa nga birthing center? Nganon bukay mag-anak, ma'am, oy. Gamay ka man gud kaayo og puwerta. Maglisod og kuha ang bata. Dako pagit ang imong bata. Kung dili ka maning kamot og utong ron, i-refer ti ka sa ospital for cesarean. Unsa? Cesarean? Uy, utong ko'y kwarta pa sa cesarean, ma'am. Mao pa ning kamot og utong. Grabe na bitaw kong paning kamot, pero dili bang yun. Okay. Utong og usab ha, kay alalayan ti ka. Utong na ko, ma'am. Okay, sige, kay alalayan lang ti ka. Sige, kana. Utong pa, sige. Kailan na ako sa bata? Oh. Ayaw ba't lagi mong utong? Utong pa, sige. Tabang yung bata. Okay. Very good. Nigawas ng bata. Nigawas ng anak. Uy, puyag. Maudi ay naglisod ka kipagpanganak ini. Kay dako mag-ay ni siya. Ang akong baby. Ang akong anak. Anak ko na barong anak. Umihilak, ma'am. Carl. Lexi? Kasakit. Ma'am, midwife. Daghang lagi ning dugo ang akong asawa. Naligo man sa dugo. Paliw lang ko og gawas lang, Selby. Tagon lang ka kung malimpyo na ning imo asawa og anak. Uy, mao na di ay kinang akong apo. O kapurya-buya, good ini. Ay, makatagam sa kita mo, eh. Mao ding naglisod ko pag anak, kay dako-dako man gud ni siya, 10 pounds. Og naratol pag ko kay murang ako naligo sa dugo. Ha? Unsay naligo sa dugo? Mao lagi ma. Daghang dugo na ako nga nanganak ko. Unsa? Uy, may gani kay wa ka abunuhig dugo, no? Daghan man kang nausik nimo nga dugo. Wala man sa hinuon, ma. Ug kalois Ginoo sad. Timing imong pagduaw din sa birthing center. Kay ikatulong adlaw na rin namo dinhi. Ingon pas midwife nga makapaulit ako namin sa bahay. Ay, mao ba? Salamat in taon sa Ginoo. Ay, nahala sige. Ipuso na nato kining atong mga gamit aron makapauli na kita sa ato uban na sa akong apo. Flex, natulog ang bata. Unya. Pasin pwede na ron eh. Kaya tulog ka buwan na ba sukal ka mga anak? Pabang ko malimot sa kasakit, Carl. Uy. Kalimot lagi ka ron. Ako'y bahala. Carl? Ano ni ba? Ha? Carl? 3 months, suman ko mga anak. Gigamit ko sa akong bana. Nagita ko sa panagwes sa akong banang diskontento siya. Kaya ang feelings sa nako, no? Mura kong ngauman, pinakabanti ko. Nga di na ko magkapugong sa pagpagawas sa akong hugaw. Apan na mabdo sa sagko sa ikaduha namong anak. Og napapinatal ko. Yeah. Kalooy sa imong puwerta, misis? Unsa, Dok? Kining diin ba day ka last nga nanganak? Wa ka di ay tahiya? Ang pining wa ra ba, Dok? Kay sa birthing center amang gud ko nanganak. Unya midwife rin nagpaanak ako sa akong 10 pounds ka baby. 10 pounds? Uy, mao day gilaslasan ng imong puwerta? Ha? Gilaslasan? Wa di ka mahibaw ini. O wa ba day magpahibaw ang midwife nimo sa iyang buhaton? Wa man. Ay, dako asang pagka-tastasa ini ay. Mao ba? Kinindok, may chance pa ba nang ma-repair?
Kay nabala ka sa biya ko anak, Dok. Kay gawas nga murag diskontentong akong bana pa. Mura pag ang labaw ko nabalakan, maong akong hugaw. Di na ko makapugong. Dali ra mo gawas. Kay kuan man ko, naguntingan man niya og apil ang gawasanan sa imong hugaw. Ha? Mao ba di ay? May chance bang ma-repair na, Dok? May chance man nga amuli ani, vaginal repair o vaginoplasty. Mudo lang mo og espesyalista. Mga pila sa kay gasto, ana, Dok? Naa sa mga around 30,000. Ha? Kamahal sa ko na ana, Dok. Kung mao na, ikiha na to tong midwife nga naglaslas nimo. Karl? Kaamaw ko niya. Nga daw kung giapil man niya gunting ang agyanan nimo sugaw. Mo di nagmuo ka nga di ka kapugong si muhugaw. O di na nahitabo. Maulagi. Ikiha ta tong midwife. Og siya'y gastos pagparipira ng imuha. Nagkabuwag yun mi sa una kong bana. Taas na kag-istorya kung ako pang isaysay ang tanan. Basin pod, ug usa sa hinungdan ning akong kahimtang, mo hinungdan sa among panagbuwag. Di murag diskontento na siya nako tungod ning akong naproblemahan. Pero napakita akong laing bana. Ug di ko gusto nga tungod lang ning akong problema nga mabiyaan na sa kong bana. Nga akong mga puta na mo kining mosunod. Unang pangutana, 10 pounds ang akong unang anak, dang akong gipanganak. Mao nagisud ko. Gitastasan na lang ko sa midwife. Delikado ba ning akong kahimtang? Kaya napila man niya gunting ang agianan sa akong hugaw. Kaduhang pangutana, ano akong problema nako? Di ko makapugong sa akong hugaw. O sa may paagi, aron nga mabalik sa normal kining akong kahimtang. Vaginal repair ba? Murag, diskontento mo sa bunang akong pares. Mga pila mas kay maggastos sa mga proseso. Ikatulong pangutana, dili ko magkapa-repair ani. Makadaot ba ni nako? Tinuod bang mapiktahan ang uban nakong internal organs tungod ani? O pato katapusan, wa man nang hindag midwife nako sa iyang gibuhat. Nagitastasan ko niya. Makapakita ba ko niya, bisag kung 10 years na ang nakalabay? Ilabi na, kay napilang ba niya gunting ang gawasanan sa akong hugaw? Pwede ba nga siya akong pagastuon sa pagpa-repair sa akong puwerta? Palihog tabangig tambagi ko, kinayang akong siliran, Flexi. Mayroong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, ani na sa ako magiguban kaninyo si Dr. Rene Obra nga mohatag og tambag og solusyon sa mga gumunhap ug kalibo sa inyong kinabuhi. Mohatag ako og mga opinyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga suliran ray kanamo. Pwede ka ninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or ipadala ninyo sa among buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung magtatampo karong adlaw si Flexi, she is in her 30s, wala niya gibutang ang iyang address, punto medical. Suma sa nabati nato ganyan sa drama, 10 pounds ang iyang anak nga iyang gipanganak sa usa ka birthing center. Naglisod siya og panganak. Hinungdan nga gitastasan siya sa midwife ang iyang puwerta. Apan natingala na lang siya nga di naman siya kapugong sa iyang hugaw. Ug ang iyang bana murag diskontinto sa panahon sa nga mag-sex sila. Sa ikaduha niyang pagpanganak sa ospital na ug may doktor nga nakaingon nga kaluoy sa iyang puwerta. Maong iyang na ginlan bahin sa una niyang pagpanganak. Ang sulti sa doktor nga muduo lang kuno siya og espesyalista sa nga maka-repair sa iyang puwerta. So mao kana ang atong nabati ganina sa drama nga gipadala ni Flexi, no? Nga may tungod sa iyang episiotomy wound mo na yung gitawag sa among pagtuon sa medisina nga episiotomy wound. Unang pangutana, 10 pounds ang akong unang anak. Dihang akong gipanganak. Maong naglisod ko sa pagpanganak. Kitastasan na lang ko sa midwife, delikado ba ang akong kahimtang kay naapilan man niya paggunting ang agianan sa akong hugaw. Ang ako lang masultian ni Flexi, no, nga I think you must have to go to an expert yun. Sumasa gisugdot sa imong doktor sa ikaduhan ng panganak ngadto sa usa ka OB-gynecologist for the repair, no? In my experience sa nagtuon pa ko, nag-intern pa ko, nagtatrabaho ko sa mga lalayang hospital, sa Tacloban, sa Zamboanga, o sa lain pa mga hospital. Nasa ko yung mga experience nga nakahimo sa kuan ng episiotomy wound, no? Amo ning paghahimuon sa mga mothers nga mga anak lagi niya kanang maglisod tungod kay dili
proportion o dako lang ulo sa bata o dili kayo adequate ang iyang pelvic area, no? So amo nang gitawag og episiotomy 1. So akong isugyot nga imong tuhuan tong sugyot sa doktor nga moadto kag espesyalista sa pagpanganak para nga ma-repair ang imong vagina, no? Nga dili na siya masagulan og hugaw o wala kay ma-experience diha nga dili maayo every time nga mag sex contact mo sa imong bana. Okay? So ikaduhang pangutana. Ang dakong problema nako kay dili ko makapugong sa akong hugaw. Unsa may paagi aron nga mabalik sa normal ang akong kahimtang? Vaginal repair ba? Kay murag discontinto man sa good ang akong bana nga mga pilam sa magasto sa maong proseso. Well, may tungod sa paggasto, depende kung asa ka moduol, sa government hospital ba or kana bang pribado nga gynecologist, no? Expect na lang nga na ganay gasto kay surgical procedure man na siya. Kay repair man na siya, no? Ang mahitabo man god i-repair ang imong vagina o rectum, no? So expect na lang ka nga naay gitawag nato og perinatal or perineal pain o tininggit ingon nimo nga discontinto o magsakitan ka. Ang among medical term aning ipagamit dyspareunia, na kung balikon dyspareunia, medical term ni siya ang among paggamiton sa mga doctors nga naay sexual contact maapektuhan nya magsakit or discontinto ka. Okay? So ikatulong pangutana. Kung dili ko makaparepair sa makadaot ba ni nako, tinuod ba nga maapektuhan ang uban na kong internal organs tungod ani? Posible yun nga maapektuhan kay siyempre og nahihugaw nga mo sa gawas diha makuha diha posible nga this might be the cause of infection, no? Kini magong kining episiotomy 1 katong balikon daghan ni siyang inunta level or degrees, no? Ako may luman, no? The first degree is ang among guntingon ana kanarang lining sa vagina, small skin deep lang na siya, ha? Na mao na nga mabaw ra na siya. Ang second degree mo na guntingon na namo mga doctors, mga nurses, midwife, no? Ang vaginal lining, vaginal tissues, no? Ma-involve na ni ang muscles around the vagina. Unya magkakuan ni siya. Inunta magkinahanglan na siya tahion na, no? Nana ni siya mga stitches, tahion na ni siya. Ang third degree mo involve na siya vaginal lining, vaginal tissue plus part na sa imong anal sphincter, no? Pero lawom-lawom na gini, of course kinahanglan na gini human tahion gihapon, no? Kinahanglan nag stitches, no? Ang fourth degree mo na ang medyo kuan na gid kaayo kanang dako na gyud, no? Ang sama ni kay ma-involve man siya vaginal lining, vaginal tissue, anal sphincter plus rectal lining. So to perform ani kana gyud mga expert, although kaming mga doktor naka-experience mi ani, ako naka-experience ko ani, ubigay ni gyud ang maayo nga mo himo ani kay sila magud ang nag-specialize gyud ani nga mga problema. Kung naanay fourth degree nga episiotomy, ang pain ani intense na gyud, sakit na kaayo, no? So yes, mangutan na ka nga makadaot ba? Yes, makadaot kung naa kay sexual dysfunction. Problema sa ka move your bowel, no? So kinahanglan gyud ni og repair as soon as possible, no? Kinahanglan ni repair as soon as possible. Okay? So ikaupat ug katapusan nga pangutana. Wala man nanghid ang midwife nako sa iyang gibuhat nga gitastasan ko niya makakita ba ko nga makakiha rather ba ko bisan kung 10 years na ang nakalabay, ilabi na kay naapilan manggod niya og gunting ang gawas sa akong hugaw, ang gawasan sa akong hugaw. Pwede ba na ako siyang maoy akong pagastuson sa pag-repair sa akong puwerta? Where dugay naman to, no? Kaning pagkiha manggod flexi labad sa une kay stress, no? Ako na ko personal experience ani pag-abot sa korte, so lisod na kayo. Ang kabayo nga puti mahimong itom. So kung naa kay dako nga baby o dili ka mahibaw nga muutong,
timing mga mo nang buhay may nga utong ana di ka magpataka ka maluya man ka. This might cause a 3rd to 4th degree nga magisi diyan napita sa imong puwerta. So mao to nga gitastasan sa midwife. And I think the midwife naning kamot to gupot siyang mugawas ang imong bata no kay naglisod gud tingali ka tungod kay dako lagi ang imong bata. So ako'y katambag ay tapong nakapas ito ni Ilin Bathan diri. Pero ako makaingon nga ayaw na lang tingali dugay na to kaayo. So maningkamot na lang ka nga ma-repair ang imong puwerta sa labing madaling panahon para kadili kayo gasto dool ka government hospital o man imong ibutang ang imong address no. Nahinumdumin ko sa akong mga amigo nga mga lawyers nga akong i-great kay maminaw gyud kuno ni sila. So maayong pagpaminaw di ay ni Attorney Marvin Boyles. Amigo ni siya ni Attorney Ray Bael. So, disemistro sa akong mga amigo mga lawyers ha. Basi makatabang na sila nimo. Attorney Ramon Ventura, Attorney Ray Urig, Attorney Eden Salva, no? Ako di mga kauban sa tennis nga dugay na ako makita tungod sa COVID pandemic, no? So, mao na ang akong masulti sa imong problema Flexi og hinaot nga aduna na sa kamoy nakutlo ng mga pagtulunan karong adlaw, no? Ako maningkamot gyud ko makahatag kog kulor og kinabuhi sa inyong problema. O dili maulaw, maikog, nga mopadala sa iyong problema kay kitang tanan adunay problema. O dili sad mangluod, dili sad pagdiklamo kun lugay mahatagan og pagtagad ang inyong padalang problema kay daghan ming madawat diri nga mga suliran. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.